Ayo, may hapon kol. Uy, dayon, dudong, dayon. Bisa ko kol daan. Ay, kabutan nga pagkabata, kini Bayad sa kudaan kol. bayad ka daan. Oh. Ang imong kambyo. Ay, ayun na kol. Ay, pagkabutan yun. Kaon. Ay, busugi ko kol. Uy, Salamat. maon ba'y, naunsa man ay mong gibate, day. Kol ba mo nagluya ko ba? Kol ba na mukaon? Ay, gisudlan kag lahi nga espiritu. Bagi ko kol. Maka na makay dito mo ba? Ato ning tagawason, isuod Sige, na tol, to okay. sa akong sudlanan. Para mabalik akong dating ako. Woo! Salamat. Oh, ay. Whoops! Okay. Nya. Balik to normal na no. Kung ano ko din kwarta ko? Uy, Kagad. pangwa ka na normal. May pangwa ka na normal. Ako Utan ba? man na itong espiritu. Ako. Abla.